Sa panahon sa Davao, sila kaulan nun na sa do. Galaw ko. Gimingaw na ko sa kuwan ba? Ano mag-practice ko kuwan nga? Firing ba? Naman to ka ni. Anak man sa orang ginabuhat naman. Kaya pa mo na yan mo rin. Hindi ko sa basketball. Kaya kaya ko na ulagaw. Paano mo yun? Tris. Tingkari ni ba? Ano mo? Usa lagi ba? Basta ako'y baka tirada. Dunga ba yung nanawag? Lahat mang number mo na magsagawas. Ako tabako na. Halo? Halo? Ano di ba ka matubag? Halo? Kinsa ni? Ay, ikaw na rin nandiyaring. Uy, kumusta naman? Kadugay na nato mo magkita. Sus, ginoo ko ni mo eh. Okay ra, oo. Uy, mo ba? Mo bisita ka diri ah? Tama, sus, makita gyud nimo ang imong pag-umangkon ba si Day Raul, sus gamay pa kay sa una karon dako na day. Oo, ako nagbantay, gisugo ko sa iyang mama. Oo. Mo ba? Karon mismo? Ay, nalay ka Gifford. Yang mo gitawag lagi abroad na number. Ay, pwerte ka maruha gyud nimo gyud. Pwerte gyud nimo ka maruha. Sige kay magpaabot mo. Magpaabot. Gulay kayong ligid! Gulay kayong ligid! Uy! Kahit tao mo, palit siguro ni. Gulay kayong ligid! Customer, oh. Uy, sir! Ang buntag, sir! Montagat. Nakay kayong gulay, gabos! Mo ba? Ligid! Magipangita na po katong kalabasa. Gulay, talong kalabasa ni. kalabasa, be. Ay, arbisunon pa rin, sir. Unsa naman ang maligya wa man diha? Arbisunon pa lagi, pabuking lang ka, sunod si Mana. Unsa day ka day na Deliver. maligya day? Deliver? Unsa ka na kuwan? Kumpanya? Ako ang Shopee ko, sorry, sir. Mo ba? Dito ra sa ba ni baligya? Wa man yang kalabasa ug talong. Tawag di mo palit, ay klaro. Ay, kasiyan. Ay, mamut mo, amigo. Sige. Bye-bye. This is my day! Come on! Let's go! Ay, yeah! O sana, yeah! Otro pagkamura kag mo palit! Ay, bad trip ba ato niya, oy? Bad trip niya siya. Pala ka din, ginabuhi. Wapo kita siya. Pero grabe. Grabe pa, Marcel. Gasol! Stay usang! Dali sa! Big harsh pa. Hello, Paul. Ay, mayong udto ni mo. Ano ilis-ilis tulo na kaadlaw? Ay, ilis po, Paul. Uy. Bago na siya? Yes. Lan pa ito ba? Si Inday Raul, mo ginauban-uban sa bar. Nagasuroy mo taga gabi. May patulugon lang ko ninyo. Ano ba? Paul, uy, dili pa yung ano, Paul, uy. Manangit pa siguro na siya sa imo, Paul. Pagtarong, budigahon ta ka na karon. Pagtarong, budigahon ta ka. Pagtarong! Sir, yes sir! O ka na ba? Muna gusto na ko madungog nimo. Sir! Ay, sir! Yes sir! Okay, mapalit ko kutanon. Ato dito si Raul. Harsh ba ito yung angkol, uy? Pero ganahan ko ito yung harsh. Kilig kong sobra. Kilig ba? Ganahan ko inato kay medyo harsh to. Harshy. Mamo!
si mama eh. Mama! Ay, naning gid ang akong papel sa kinabuhi. Ang mang laba. As ay kakabo. Ay, si Uncle ba? Ako bagay, gipalabas siya mga sanina. Happy ba yung brief? Ang sabon. Asa ang sabon? Pwede na ni. Ay, huwag na itong paplas kinabuhi ang mga laba. Si ang kuloy, mga buling-buling. Oh, apil pa yung brief. Sus bro, isa ka bulan naman ni Wela ba? Ew! Huwag mo naman ginamos ani, oy! Ay! Lukot sa kakam sa to! What is that noise again? That's very noisy every day. Oh, I think that pretty lady again. Maybe I should check it. Edana. Oh, kaulaw, alam mo, nagsayaw sa sama. Ang kari! Baklang ko! Tapang! Manyakis! Manyakis! Mama! Ang sakit siya! Ay! Mama! Una yan! Trabongkog tuko! Nagaway! Action. Hey! Mura naghalad. Gikan ako ana. Mura naghalad simbahan. Gikan ako ana. Ikaw na ako. Trabongkog tuko! Nag-away? Trabong ko, baka na kung damang. Damang ba? Damang. Ang dagko ba? Dagko, trabong ko.